Good morning, good health mga idol. For today's video idol, kaning nakita niyo idol kay idol. Kung nakaila mo ning kahoy idol, tulip tree ni siya idol. Yung bulak niya idol, orange na yung bulak ni idol. Nindot na siya idol kay makahata na siya glandong. Pero putlo na ko na siya idol. Urag nakasalipod diri sa among area idol. So binlalan ako siya og gamay para mo dako siya. So kinahanglan kuhaon ako ning uban niyang mga niturok kay sobra ra kadaghan. So ang ibilin nako mao toy padakon nako. So tara, sabay ta. So og nakaila mo aning kahoy dol, tulip tree ni siya dol. Ana kanindot ning kahoy dol kay makahatag siya kalandong sa palibot og makadugang po ni siya og oxygen sa tuwang lawas dol tungod kay landong siya, baga siya og dahon. So ang nindot po niya tanawon dol kay ang iyahang orange nga bulak, pollinators na siya sa butterfly. Dulunon siya sa alibangbang dol ug dulunon po ni siya sa langgam dol tungod kay ang iyang bulak nga orange once nga muupi na siya dol mosalod na siya tubig gikan sa ulan. So ang langgam dol kung giuhaw ang langgam mao nang muduol gyud ang langgam diri nga bulak dol, bulak aning kahoy dol tungod kay ang iyang bulak inig-open na, aduna siya tubig nga masalod. Kamo nang duulonon siya og langgam. Og matud pa sa katigulangan dol, ang kaning tulip tree dol, ang iyang orange ka bulak, attractive kay ni siya tanawon sa layo dol. Sa matud pa sa katigulangan dol, mao ni gihimong timailhan sa hapon. Tungod kay sa layo pa ni dol, makita nimo dol nga kana siyang kahoya ang tulip tree. So timailhan, gihimo ni siyang timailhan sa hapon daw. Mao daw ni timailan sa hapon bisan kay kung layo siya dol makita nimo nga orange siyang bulak, so mailahan na nimo kana siya mao na siya ang tulip tree tungod ka sa iyang orange nga bulak baga kaayo og attractive kay siya tanawon sa layo. So ang nakanindot dol kay ang iyang kahoy dol mahimo siyang plywood, pwede sa himuong lungon, pwede po himuong kasko sa bangka or pambot. Kung nakaila mo kung sa kasko sa pambot dol or bangka dol, mao na ginahimong tiyan-tiyan tungod kay kaning kahoya dol, mulutaw ni siya dol. So gihimo ni siyang kasko para mo'y sukaran sa iyang bungbong o mudugang kag bungbong sa bangka or pambot ay dol. Mao na nakanindot siya, puti ang iyang punuan dol. Yang iyang bulak ani orange, attractive kay siya tanawon sa layo. Ang iyang linghod nga sa nga dol, makita ni dol inanay siya ang porma dol, dapawon siya pero pwede siya ikapon dol tungod kay dili siya dapaw. Ang iyang dahon dol, mao na yung punuan dol, puti siya dol. Puti ang iyang punuan, sayang dol kay wala mo padako dayon. Ang iyang punuan mo tubo ra ni siya dol taman sa 15 meters, dili na siya ingon nga motaas jud kayo. Ang kanindot lang kay baga kay siya og dahon nga makahatag og kalandong sa palibot. Ang iyang udlot dol, mao na siya dol, medyo may pagka-yellow or brown. So daghang salamat sa pagtanaw sa akong video. God bless us all mga idol.